Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Way labot ang dapit di mo magkita og nagkauban. Nagkasabot. Yes, sir. Giyatagan ko ni mong labad sa I should have kept you quiet. For good. Tito, uunsi buti may pasabot. Kalimti ka to. You just stress me out. Iha, I really have nothing against you. Pero, you see, dili ko ta gustong maglibog ang akong anak sa akong ipanulti niya ug sa iya unyang mabati gikan nimo. Because it's your word against mine. Of which, nasayod gitan duha. Mas daghan kay kasayuran sa iyang pagkatao kay kanako. But iha, he has suffered too much. Igo na katong mga kalisod nga iyang naagyan. Inungdan, mas gusto kong tuuan niya. Nga nagdako siya sa usikadunahan sama sa iyang igsoon. Dili ba mas maayo nga masayod sis matuod, Tito? Gusto kang sultihan siya sa matod? Mas makaayo alang niya kung masayod siya nga. Gikidnap siya sa kanhin akong katabang, mao ba? Tito Orlando, Nasayod kung nasayod ka na sa matod. Od kung wa man. Then now, you know kung unsang matanga sa babae, karang giilang apuhan kaniadto sa akong anak. Hinungdan nga gusto kong kalimtan ni Piolo sa hingpit. Tito, Kung mamahimo ka na unyang ginikanan sa manako, you would understand me more. Wa ko laing gusto, kundi ang kaayuhan sa kong anak iha. Hidaot ka nakasabot ka na ko niyan ang puntuha. of course, Tito. Good. Then be just a mere teacher to my son. Nothing more, nothing less. Wa din si ate nimo sa inyo. Wala ni. Hay man day. Ambot na ni. Ay. Turong akong tubag ha. Tay. Bata pa gani kayo ka. Siko na ikaw tubag ug mas maguwang pa nimo. Ikaw Rob. Ko. Wamang ko kabaw. Asa akong ate tinuod bi. Sam noon ka imam noon tampugso noon. Ingon raman akong tiyo nga. Adto na kuno ko sa ila. Unya gabi sugod mo higda. Kay di na mauli si ate din eh. Dugay pa kuno kayo. Asa malay kuno siya? Dito ba ganito ginabuntag sa amo? Wa na ni ko kabaw. Asa man siya paingon? Adto na kakuya potensya no? Saman, nadali ka mo biya ko? Oh, kay naa pa man ko buhaton. Mamutos pa man ko sa akong sinina kay adto naman ko sa akong tiyo. Kredit lang. Saman, nga naman. Gigutom ko. Unya, Karon, saman. gigutom ko. Unya, mapasmo na ko. Unya ba kung gigutom ka? Saan man ta ka? Kapoy nung taa kay pagkanoon ko nimo. Wala ka tudluin ni ate nimo nga kung may gutmon. Pakanon. Wa! Ang kitudlo ni ate na ko nga kung magkugi, makakaon. Wadi ka magkugi, Kuya Potensya no? Unsa? Kay, ako na magkakita na niya, gutman pa ka. Oh, kining bata. Ate, ganyan ako, bisan kapoy na kayo ni kagabi eh. Miskwela, pag yun ni kabuntag. Bahala ko na magduka-duka siya sa eskwelahan, basta kay nisod siya sa klase. Aw, ako sad. Mas kuila masab ko. Sige mo ko na kag-absent. Kapuy siya ni mo eh. Kuya. Unsa man? May pagkaon baka nga sobra diya nga giluto ni ate nimo ganina? Ingon mo tos siya nga magtuwa siya. Takalog tabi. Warong! Unsa? Wa! Wa!
Kurot na? Wa siya makaluto kay wala naman siya muli. Si Tio naman lang ang miyan ni. Wala siya muli. Si Tio naman to ganin ani ganina. Mingon nga adto na kuno ko sa ila papulion ni ate kay may lakaw siya og dugay bag mauli. Magpadara ko na siya og kwarta na mo. Sige, Sige, sige na. what? Wala gibusulti si ate ni mong anak na ako. Si ana, wala ka kasulti di ay? Bahin na na. Bahay nana? Wa ko sulti. Nana? Oh, tarong na Kuyab day mo. Kuyab Tenseno. Di ba? Gwapo man niyang ganahan. Si Kuya Piolo. Oh, iya, tira. Oh. Kaya nga naman ko. Bati ni kong daw. Oo. Ah, doklong tinuon ka? Yaw. Ayaw. Sumuka ni mo eh. Gusto na mo ako ha? Kaning kanon. Saan? Napakay kanon diha. Na, kay wa man mo kaon din si ate nako. Ako ra may mikaon. Kana lang. Saman. Ako na imong kanon nga sobra. Ah, Oo. Sam na oy. Imo lagi nagibitbit kaldero kuya. pagawat. Ah, Ibalik din ako. Kapoy kabwa. Ah, diha na ka. ay kakadiot lang kuya. Unsa naman sad? Dito nga si ate sa inyo. Unya? Wa siya makahisgot nimo kung asa siya? Apa si tada ate, kuya? Apas ta niya? Di man ko ganahan ato sa kong tiyo kay maldito man ako tiya. Pasin daw-dawgon na niya ko. Unsa? Bahala ka di, oy. Oy, parente ta kay adto na kasamo. Bahala ka diya. Adto na ko. Ako yan ibalik kaldero niya. Apa ka? Nagagisimot? Oh, Simo. tay parang ganun, gagos-hingos mga diya. Abi pa lang, bayot ka. Bayo taday mo hila kuya. Oh, Ikaw day, hindi ka mo hila. oh. At tili, isog ako. Pwede ka mo hila pagkamatay lolo ni mo. Abi! Bilak. Oh, bayot sa di ka. Eh, tabagak! Kapoy, magta ka. Magbuwag na eh! Bahala na ka niya! Hak di bata, eh. Liwat yung sa maguwang at tabian kayo. Ate! Ate Clever! Dali, balik ate! Kaya ko hila ate yung ate Batiag na ako nagtamoy lang ko eh. Di biliwat, eh. Klaro siya kayo naway ka na ko. Hoy! Aksyon ko ginoo kaluoy ni bata. Abuang! Dili ko mahimong maluoy mo bata ka. Dili tayo unsa. Wa man ko maluoy ni lulo nga. Apuhan to na ako. Di mo ba ka? Ha! Bahala kaya. Maldito ko. Dili ko kamaong maluoy. Ate! Bahalang magdita ka! Pinanggaman ko na mo! Kuha ko! Dali ate Batian yung naong bata mo lang. Pinapaisipon lang ganun to. Kundi yun. Paluoy ni bata. Bahala ka na. Wa ko'y kwarta yung kabuhi ni mo. Galisod maganda ko. Samot ng madungag pa ka. Mo ka gini mo eh. Unsa man? Unsa? Ka ba? Agay, oy! Agay, ay! Animala ni mo, busoy! Gilangkat man ni mo kalit ang tape sa akong baba. Agay, kasakit. Unsa man ha? Nganong bisan di magkakagalitog, saba ang gyapon di ka? Ay, ikaw ba'y makaihi? Lalim ba? Ganina pa ba ako nag-ingon nga kaihion ko, ha? Taas-taas ba itong atong biyahe? Nyawa naman ko makaantos. Nakaihi na ko. Litsugas, litse magay. Mas litsugas ka. Pailisa ko, be. Unsa may mo iilisan ha? Huwag mo guys anina din eh. Ay, problema na ni mo. Kay mo makong gidagit-dagit din eh. Pailisag yun ko. Kay nagilas kayong akong pamati sa akong bugan baya. Nauga na lang akong ihis akong panty. Ginoo O sa ko. akong sayal. Pailisag yun ko. May pasimuta tabi kung baho ba. Wala lagi kailisan. Hangulog dagway. Pis badari ko sa akong gapos. Kay labhan ko ni akong panty ug ang akong sayal. Aron nga mahayhay na ako sa gawas ug baog gadayon. Badbari na ko. Kung sugo-sugo kanahan biya ka. Sige na ba? Ay, kaya ko sa ating malintian ta ni Sir Con.
Labta na ni mo diya. Saan kay? Salamat ka, nakapag-gumpa ko kay kunwa pa na. Ay, sige, sa bagay na pakidnap na ko, ha? Makapilata na mo ina nga wa lagi gud mo'y makuha gikan nako. Pobre palagi taong ko sa kanang ilagang paut, uy! Saman bugo ka o syunga ka, kaya di ka makasabot. Kamay lagi ka na kong bayan na ka. Kamay na lagi ka. Dot, minadot. Nenas busing. Ano man? Pagtarong. Tuon ako pagtarong din gigapos man kunin mo dinis bangko. Tala man tingali ka. Laparuhon noon takrog lapalaparon. Kisa pa rin yung amo ha na pakidnap na ako kay unahon akong lamparo? Hilumang, iniyan na siya. Where is she? Piolo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!